Gikatakda na sa sunod buwan ang pagpa-dispose na sa kilo-kilong shabu nga nakumpiskar sa lain-laing operasyon dinhi sa Sugbo. Thermal destruction ang himuon aron madispatsar kini. Si Nico Sereno sa report. Sa Disyembre 10 na gitakda ang hiniusang destruction o pagdispatchar sa nakumpiskar nga shabu dinhi sa Sugbo. Matod sa PIDEA 7, gibanabanang moabot na sa 40 ngadto sa 45 kilos nga shabu ang i-dispose ning maong adlaw. Napun-an pa kini kay may dugang mga ebidensya nga gitugta na sa lain-lain nga mga korte alang sa destruction. Ang mga ebidensya gikan sa mga operasyon nga gilusad sa kapulisan ug PIDEA dinhi sa ato. Meeting last time with the judges para if ever napa sila na human nga kaso nga pwede na court order nga drugs, pwede na dispose additional evidence na for destruction. So baka maabot tag 40 to 50. Sa pakig-alayon sa provincial government, mitugot ang dakong kumpanya sa City of Naga nga adto i-dispose ang mga shabu. Gamiton ang ilang ekipo alang sa destruction. Nasa PNP, i-turn over po na sa PIDEA. Kay umamugod na sa law. Oo. Tapos nagulat po ta kay last time nihangi po si PNP Crime Lab Chief na pwedeng api na lang po kato na sa Bohol. Kay mug na sila more or less 1 kilo po. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.